Hi, hello, may buntag, may udto, may hapon ninyong tanan dira mga bayot. Kung asaman mo na himutang karon sa kalibutan, may paglantaw sa ako ang video karong orasa. Karong adlaw mga bayot, panahon karon sa paghinlo dinhi sa among panimalay. Kay ingon pa nila og mga adlaw ko no maabot ning ako ang og sa maning English pa brother-in-law. Ako ang brother-in-law mga bayot tuwa sa laing planeta. Kay nabisi-busy siya ng iyang business nga magamay. 5 ka adlaw jud kung wala nakahikap og map mga bayot kay akong ugangan ani mo'y gahikap-hikap aning mapa. Kay kani laging senyorita ta, charot, senyoritang wa ka otot. Bitaw kay ako manggoy gagalam ni Karina gumikan atong iyang pagkadisgrasya. Way lang hinlo ko mga bayot na undang ako ang pagpahinlo kay gitawagan ko sa akong kapika sa ilong nga palutoon kuno kog sudan. Kaning sudan na dili ni litson, dili ni iskabit si dili pinirito basta kay gibutagan na ako ni foil dinhi. Gamiton nato niya tong baligsing kong utok kay aron dita tig kuskus ani unya og gisulod nato ni sa landahan og mudukot manggaling okay ra kayo ang tanan. Tulo ra day kababang mukaon ani mga bayot mo nang gamay ra nga ako ang ipasok. Gadi nang buntag ning gipalit sa ako ang kapika sa ilong mo nang karon ako lutoon. Gipahira na din ako na drug asin paminta turmeric powder okay na kay na mo nang okay na kay nanto ning atong subdiban. Kanya to PC ra gyud sa baka kanding kabaw kabayo ang ako ang naoperitan para itigway sa kasagbutan. Karon mga bayot tanang machine basta man English lang di na nako balaybaran. Charot. Kanya to radyo ra ang amo ang basihan sa orasan. Pero karon mga bayot high tech na kay panahon mga machine sensor na. Ako gabrihan ng gotroning amo ang landahan dre mga bayot kay nakalimot kog tapad anig potato. Kung sa amo ang pangkinabuhi patatas ba. Tapdan ako nagdutulo ka buk dira mga bayot kay tulo ra man pud kababang mukaon na naon nya. Kani ako ang landahan diri mga bayot automatic humanog sira abrihan na po dayon kay aron ato ning balihon. Pwede na magunong taning dili balihon mga bayot nya kay ganahan man kog balihon god mo nang balihon lang po nato. Akong brother-in-law sige sintog mga photo kay muli ay na siya og mga adlaw wag ipapili ko niya kung sa ganahan akong baga. Unya ako siyang giingnan nga ay lang ko paliti og bag paliti lang kog bahag kay nga ako ang mga bahag na lost thread na binarabira sa imong kaluha. Pastilan mga bayot ga joke ra man nung tako unya perti man yang sukua. Giingnan pa ko niya pagtinarong kay nagtinarong kog chat sa imo ha. Mao nang ako nala siyang gisintan og unsay akong ganahan aron mahumana among conversation karong adlaw. Pastilan mga bayot ordinaryong inahan ra man gidunta ko. Pero karong panahona nagkalibil up ang ako ang pagkainahan. Tingalon ko niya ako ang binhi dinhi para paimnon aning antibiotic nga giresita atong doktor. Bisag wa mo nangutana last na day karon ang pagpainom nako ni Karina og tambal. Paimnon unta nako siya gatas mga bayot aron mawala-wala ang kapet sa iyang baba pero wala siya nanambaling mga bayot galodohod gitawon siya og nono mami. Pero wala baliwalaan ni Celestina mga bayot. Magsuot tag gloves diri mga bayot kay ato ning luglugon ang baba ni Karina karon. Karong adlaw ang last nga hunad sa baba ni Karina. Mao nang tarungon nato ni dinhi og paminaw og lantaw og naulian na baning samara. Kay og ang katong doktor pa imingon kung feel mo ang imong bibi dili okay balik diri og mapohon. Sos Maria Josep mga bayot feel ginako nga sakit kaning ako ang pagluglog sa lingagngag ni Karina. Kay ang hilak ni Karina na nilingan. Bitaday di ako ang gihunad aning karong panahona. Og ang doktor pa cotton buds mo'y gamiton. Unya kadi akong kapika sa ilong kay Dr. Ronon mampod. Miningon siya dili kuno ang cotton buds mo'y gamiton kay unya kunog mga bilin ang cotton. Mao nang kani akong gigamit mga bayot kamo na lay basa nagmakasabot maghapon mo ana. Human og hunad sa baba ni Karina syempre ato ginihubuon kay malisod pud ato ning suoton taman hapon. Jesus Maria Josep bantog rang nahilom na mugas man puday ni dinhi sa iyang mga pugong. Mao ni kanunay ang kalaki sa ko ang binhi. Makuratan ako mga bayot basta mahilom na siya og di na siya manawag og mami. Kay naginay kababalaghan nga gibuhat. Pareho ani gupat din tiro silang duha ani iya ang mga pugong. Lupig pa mamili og tipasi na kuan niya. So kay utom naman diri sa mga bayot abrihan ta niya mo ang mahiwaga diri ang kabinet. Pagsada ni ilang kabinet diri mga bayot kay murang itulod-tulod muragan. Ako din ang gihabuatan ng mga sapatos sa Karina kay nagsagol-sagol man guni ang gagmay og dagko. Ay mo katingala nga nung hantud karon gisulod gihapon ako ni siya sa mga karton. Kay gawa sa sagabal kay sa paglantaw si Karina og makita po na niya wasak dayon. Gikan sa akong tiyan si Karina murag gadalag sapatos daan. Kay kaniya ang sapatosan murag ukay-ukayan. Ang uban na mga bayot katong di na gyud madrawing ng color ako nang gidispose. Kani mga butasa nga ako ang ipangpagawas karon masigo pa ni Karina. Mao nang magtipid-tipid sa ta karon mga bayot ato ni ipasuot ni Karina aron dili pud sayang. While busy ko diri og pangukay si Karina pod busy og pagsukod anang iya ang mga sapatos. O di ba murag kopras gikan sa sakong gihuwad. Kani mga sapatos dili ni mahalon pero okay na kay ni pang fashion. Kung sa man English pa OOTD ba. Kani adto sa among panahon Spartan okay na kay ni suot sa among katiilan. Pero karon mga bayot mga bata magbuot na gani unsay color ng sapatos paliton. Og di ganahan hilakan gyud tawon. Wala din ako nagibanghatag sa mga kasilinganan diri kay magbuhos ko og sapatos. Kay in case og gutomon mao ra ni akong latan. Bitaway joke ra. Busy po day kay niya ako ang binhi diri patindog anang mga karton. O magpatindog sa mga karton iya po ning giukan karon. Lopig pay na nga ni lagyan ning trabaho Human og pili mga bayot sa mga sapatos nga ako ang napilian. Ako na po ning isulod og balik dinhi sa karton. Way lang hinlo day ko gisudlan ko sa ako ang kapeka sa ilong nangutana siya gwa pa kagikapoyan ang imong gipangbuhat. Diri lang po ko bili ba niya akong kape
pikas sa ilong kay maghuna-huna gyud ako ug daghan kay kong gitarbaho karong adlaw mingon siya lingkod usa dira. Huna-huna pud siguro niya mahago niya niya akong asawang gwapa. Hay ay mo griak dira kay sa mata ni Harot ako'y gwapa. Maskin pag mura nagpaluwang gikulob na akong ilong patsada na niya. Pero ambot lang pug makanhan ig Pilipinas. Kay kung akong ilong gakulob daghan ra pong gahayang. Sa katugnaw diri mga bayot girolyo ni Karina nang iyang habol sa iyang kalawasan. So dire na nako tapuson ako ang si Chiburit karong adlaw. Salamat sa iyong paglantaw. Don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye.